si Sir Willie Ramasola. Ato ni pangutan, okay, sa una, naman to'y malita, naman to'y pinirmahan ang mga, naikipirmahan ang mga kongresista, buhol-habol, tag 150 million. Na ay di katapron nga mga istorya ang 200 million na pod. Atong pangutan, tulo raman nito buhol si Bayap, si Banban, asawa ni Aristeo, Gobernador Aristeo, o si Tutor, katong amiga ni Edwin Garjola. Unsa kay pulso ni Boss Willie, Sir Willie Ramasola. Sir Willie, morning na. May buntag, saro ka. May May buntag sa imong mga sukindig paminaw. Murag, dako-dako ni karon og offer daw from 150 to 200 million na. Pressure daw kayo ang mga kongresista, Sir Willie. Now, unsay Pressure. pulso nimo sa tulo ka mga kongresistas buhol, karang usar ba suod kayo ni Kuan? Suod kayo ni Alexis Tutor ng ni Edwin Garjola ng usa si Alexis Tutor. Unya ka ng Oo. usa asawa ni Gobernador Aristeo. Unsay pulso nimo ni tagpila man unya makashopping na bapuga sila anig mayo. Murag gi-assume na gid mo nga naa, no? Imposible mo gid siguro pod nga mo butar ka nga wala, no? Una ha, sir, putlo di ka. Approaching ang 2028 usa ka tuig tunga na lang. Unya, lame duck president ang gining bangaga ron. Unya, og dili ka mo dawat ana, makasiguro ka nga naapay budget nga 18 trillion na ang utang sa Pilipinas as of March. Naka-high budget para sa imong distrito. May pagmaniguro ka sa imo. Unsay pulso nimo, sir? Okay, ingani mo guni kung ako usa ko ka congressman and I am faced with this difficult decision, no? Nga mo butar or delay aning sa impeachment. Mo ni akong atubang kung mo butar ko posible nga kung anong dito atakihon ko sa ko mga constituents. Correct. Kay, especially sa Bohol, part of the Visayas Mindanao region, kusog kayo gid si Sara ana, di ba? So maapektuhan gid ako ang chance for re-election. So ilan na nang gitimbang-imbang pod, no? And then kung dili po kumo pirma na, then klaro naman to mga statements sa mga party leaders, no? Sila Puno, no? Ay lisod-lisodon gid sila, no? Either dili sila tagan og budget sa ilang mga distrito or kasuhan sila. Kasi grabe gid ang threat. So, I'm not sure kung mo na yung duot nila, no? Especially ka nang lisod-lisodon sila, kasuhan sila. So, kung nahadlok sila na, basi nung dili kinahanglan nga dako ang ihatag. Pero, ang figure man gud is 150 million in terms of budget, no? Sa projects ba? Project. Sir, So, kadit kanang, ay, sir, I'm sorry sir, kadit lang kayo, putlong di ka. Dili man daw kayo na may alokabor sila daan sa ilang district. Katong 150M, Pwede ba na imuha ko ng discretion to. Pwede na i-declare nga FLR nga for late release. Or di ba ka to Dili pang release. R&R? Pang rest and recreation. Oo, wala nga ako po, congressman ay butan na to nga incline nako, no? Mo pirma. Pero inig ka impeach si Sara sa House, dili man gyud makakuha og numero ang Senado para Magkakuha ni si Size. Oo, kay this is unya kinsara man ang mo pirma kaning report pa lang ni Lacson ang batihan na to, mga limara may pirma, no? Si Tito Soto, si Lacson, si Kiko, si Bam. O si Risa. So, mga limara sila. So, tao mo na ron. Ay sayang ang ilang effort, kaya dili day matanggal. So, may tay dili na lang mo pirma, di ba? Pero kung mao magaling nga dili matanggal si Sara, makadagang gyapon. Ang ilang mo kung intention ang impeachment is ma-disqualify. correct, yes. Di nagir ka dagas So, dili 2028. so dili magaling ma-disqualify, makadaga na o nga ang ako ang kontra mo i-endorso ni Sara, nga manog ako nga ipirma mo ko sa iyang impeachment. So, mo na problema karon. I have to make it financially worthwhile. Nga mo pirma ko nga
na ako'y madawat. Di ba? Muna ato ang pangutana ron pila or unsa ang package, di ba? Ayas magkapirma eh. Pero atong ni Agya, bisag social media influencer kato si Peanut Butter, malita magali ang nadawat, tulog ka malita. Oh. Kanapakahang congressman nga importante ang pirmahan na, di ba? no, pananglita na, atulan, assumption na, ikaw doon na kay mga mga kasong gi-file against sa inyong mga public official sa Bohol. Ombudsman ra ang mo imbestigar. Assuming ha, for the sake of discussion, Sir Willie, unyas 2028 mapulihan. Kung dili gyud nila matagtang si Sara, so definitely makadagan pagka-presidente sa 28. Unsay imong tan-aw ani nga ang ombudsman si Bunjing Rimulya dakog utang kabubuton sa mga Marcos unya inig-abot sa panahon nga mulingkod si Sara constitutional body ang ombudsman dili basta-basta niya matangtang until mahuman ang 7 ka tuig niyang term. Doon na kay paglaom sa imong mga kasong gi-file sa ombudsman against public officials in Bohol. Lisod kayo ng sitwasyon na kung makalingkod na si Sara, anything can happen. Kung makalingkod si Sara, bisan pa o constitutional body ng ombudsman, diba? Magkat mga president, no? Si Gutierrez, si Mercedes Gutierrez. Mercedes, resign. Gi-impeach sa House, o nga, wala na mo abot sa Senado, resign. Resign. Opo na mahitabo siguro ni Boeing, ilan na nga lisod-lisod doon, especially nga tagang mga congressman mo switch to Sara. So, makakuha na siya majority support sa House na ay mo initiate for impeachment ni Boeing. So, base nung sa mga istorya ito, mura mo, apply mo kuno pagka Chief Justice sa Supreme Court. Nananaya, samot na. Samot muna siya yung mga bucket list, nagka na siya plano sa kinabuhi ba? Muna hindi na siya magbugay na. Samot. Pero yeah, sakto ka sa imong kuan na weather gina, depende sa kuan kay for your information kato galing ako ang gi-file against ako mo daan dito sa ombudsman pero ang himpirma sa complaint sa ombudsman si Dan Lim, no? Nauban ra po na ako itong ugar before, no? So na resolve to, ang order sa ombudsman is na found nga na ay kaso sila RTIAP, katong mga kauban niya sa back. Katong itong kaso na mo sa Kapitolyo sa Bohol. So, gipangtanggal sila RTIAP tanggal, gi-disqualify from public office, gi-forfeit ang ilang retirement. Di lang kay si RTIAP, katong niya mga kauban sa Bisan Awards Committee, katong provincial legal officer, mayor, mga provincial treasurer, tanggal during the time of Martires. Usap siya yung retire. Pero this week lang, no? I think 2 days ago, gi-reverse ni Boying Rimulya. So, lagi na, balik sila tanan, no? Maigo kita sa weather, aning kalakihan ay noon. Igo. So, now, ang Bohol, Aricos Bohol, mga kongresistas Bohol tulo. Ang bago ani si Congressman Babayap. Kaning duha, si Cantermer mantingali nin duha. Unya, last termer si Alexi. Last termer. Now, ug mudawat sila. Ug ingno na to nga mudawat pananglitan kay puro ra man ni pasaylo limta kita inig dawat kay adlaw man pangayo agbahin. Now, kana pananglitan lang. Ug mudawat kay kani ato dili na pod mahimong musukway sa ilang baruganan kay kani adto ni pirma kuno sila naman to yung mga listing yun nga gipakita. So kani posible nga dati nga as loyalty check kung unsa ilang kuan nga tinuoray gi ka katong listahan nga gipirmahan nimo mao ni among sumbanan nga modaw tagaan kag 200 million assuming lang. Sir, unsa may masangkuan sa Bohol karon nga murag nagsukarap man ang inyong probinsya dili may pagkadumala matod pa sa gobernador, labaw ng mga kongresista nga ang personal na pagwapa may giuna. Ikamo dito, ikaw mismo og ang mga constituentes Bohol, wa bay unsa kabag-a ang nagbagolbol, majority na ba or minority lang gyapon ang nagbagolbol? Oh, grabe. I think ibaw ka sa result sa recent survey, no?
no? Lowest on record ang survey results sa performance o trust ratings ni Governor Aris, no? Mm. Mas labaw og kamubo inghagsa gid ang ratings ni Banban Umintado kaniyang asawa. Mm. Ing ubos ang kang Alexi for dili kaayo, pero ang problema ni Alexi is last term na niya. Last term naman po. Oo. Basin og kaning package nga madawat pangkuana ni ba? Pang retirement na ni ba, no? Nako sa kong retirement. Ang dako gyud ang pressure kaning si Baba kay first time. Pero ako'y ma-share nimo nga information sir nga nang hawa ni sila Alexi ug si Banban. Actually si Banban mo invite ni Alexi dito sa Lakas party. So o taking sila before ni Speaker Martin Romualdez at that time. And then this week ang confirmed na balita is namalhin sila sa NUP. Oh, moro gyapon. Oh. Pro administration Well, gyapon. Well, moro gyapon pro BBM ang NUP, pero the fact mo nga bago kang balhin, bago kang hural, unya ang position sa leadership is pro impeachment. So, mura gyud imposible nga mo sukwahi ka. Musukwahi ka sa mga partido. Mura ka og atat na atat pa ka ba, no? Fresh pa ka, bago pa ka doon. Hindi ka mo sunod sa leadership sa NUP nga, ing mandar na nga, butarin na niyo or else lisod-lisodon mo na. So, I think 99% mo butar gina sila sa NUP. Ang pangutanan lang yun is, what's in it for them? Kaya na ito, balita nga, ilang gikonfronta ko no ang Deputy Speaker. Kinsa may Deputy Speaker, nagkanman, pero kanang chairman sa NUP, si Ronaldo Puno, Deputy Speaker na siya. So, dakong possibility nga, basin siya mo ilang istorya, Deputy Speaker nga, unsa may plano. So, iingon si Deputy Speaker, pag suti nila is maghuwata sa offer sa Malacanang. So, I think by now, naanay offer ba sila na consummate na ganito, no? So, karong Lunes yun may buwan. Very close friend Sir Willie, sa congressman namo din diri Cebu niingon gyud nga grabe kuno ang pressure karon headed by Sandro Marcos. Kinahanglan gyud kuno nga og mahimo overwhelming kuno ang votes nga makuha nila aning impeachment ni Sara padong aron mapadali pag paabot dito sa impeachment court sa Senado. Now, assuming nga naay offer tungod aning pressure na ay offer nga dinagko kaning mga kongresista maningkamot sila na sa ato ako lang ni pagpanabot sir tungod kay ang 2028 duol na unya sunod tuig filing na siya sa COC bisan patingali og last termer kanya naam gyud kay iduso nga mupuli nimo posible gyud nga kaning kwarta 200 million gamay na nagkuwang ni para idugang na kog pamalit og boto sa mo. So di ba kaingon ana ang pagpanabot sa mga naminaw? Mo ginay ginauna ng mga politiko o kanang iyang mga constituents mao gyud po na bisag kung taon basta mo pirma ka og impeachment di lang gina ma-erase sa mga unang-una sa mga tao nga naagi kay nadawat, no? Di ba ka magsaba-sabahin noon ang mga pro-Duterte's ball? Ikundina sila karon pa lang gabana na supo na. Stilan. Ang ganing si Banban og si Alexi mura og dili na makurat ng mga tao. Ang ako ang obserbaran sa mga post sa mga supporters ni Baba is that ang iyang mga supporters mo post nga we stand with Baba. Mura og ilan ang gi-condition ng mga tao, ilang mga followers, supporters nga we stand with Baba despite sa iyang decision. So, murag na inclination, na natay feeling ang iyang decision is inclined towards the impeachment. No? So, kanang mga supporters, regardless of kung unsay maruganan mo pirma or sa dili, musok, kana na ang suportaan gyapon nila ilang congressman sa first district. Murag yun, ana. Sa iyang mga supporters, pero kanang iyang mga botante, dili gina tilikayan. Especially karon no, ato nang tanawon ang horizon for 2028. Minsan posibleng mo
mo dagan against ni Ari Cimentado, Governor Ari Cimentado. Oh, kana Kana si Baba, di magina mag-congressman forever, until the turn. So, may opportunity, no? Especially nga vulnerable na ng 48% ni Aris, no? So, vulnerable na, and then na ay opportunity, pwede o ma-convince ni si Baba nga mo kontra. Siya may mura og dako gyud chance. Unsa may ako ang opinion, no? Ang opinion nga kusog ang iyang chance. First is i-endorse siya ni Sara. No? No. And of course, kanang iyang makinarya, kanang iyang kwarta, siya mo mura og establish, no? Compared to other possible candidates, no? So, unsa ko pag-endorse ni Sara ni mo sa 2028 kung pirma ka sa iyang... Correct yun. Kana. Maog yun na yung una-una. Pero, wabang ko niya pangutan, wala may nung tana sa akong opinion, dito sa mga prepot sa ato ang suggestion, no? Kay, naman sila ikagalingong decision. Unsay may tabo? Kani ka si Kwan, pwede maging pagkadatuan ni si Tutor. Pwede na to last term po. Di ka ni mo kontra pagka-gobernador against ni Aristillo. Aris? As of now, political allies ko ron ni sila. No? Pero may permanente ni. Oo. Pero ang ako ang nadunggan is pareho silang baho eh. Kita ginaglain mga tao. Damn if you do, damn if you don't. Wala gyud. Oo. So, maglisod gyud si just to be frank, amura og none of the above na silang para si Kuan. In fact, maglisod na si Tutor sa iyang succession, no? Iyang bana bayang Badaganon, iyang papa bayang Badaganon, iyang papa karon is the vice governor. Pero wala eh. Medyo nanimahog din sila eh. Dili maayo ang... Pwede mang pagkadatuan na sila tulod, ikabog mga nindot nga resort anay Tutor daw. How true, sir? At least. Oo. I think public knowledge pa na kay si Tutor mismo mura man oging post nga iyahan ang resort. Anak ko before, Bugnaw CE, and then Anda per Premier, and then Panglao per Premier. So, mga gwapo na nga resort. Uy, nangahas, ni Sir Willie, nga ipa-lifestyle check na siya. O kay aron ma-appeal siya rin, ang BIR, wabay ko na ni. That's what I heard. Ang ako ang duga ng istorya is gi-investigate siya. Dungan-dungan na mga flood control, lifestyle. And of course, kung mupirma ka, basin mo na imuhang... Hapon lang ka, hapon. Wala na imong parking ticket. Wala na siya, sir. Pero why na ning kamot po nga bulano kung bisag di BIR na lang unta? Nga ani? Mo na mag wala. Kaya ba na kana ako nga ako ra gali gaban-banha. Ikaw tinod daw. Social media. Pero faita penda pa inyo. Mo mag ni ang kaniadto ang Bohol asa kung nahibawa na base ra po sa mga amigo na tong bulanon sama nimo. Kung kono kana na ni uminto ang Bohol. Asenso kayo. Karon ni Ugnol daw. Outro, inyong probinsya. Oo, ibagsak. I don't know kung kahibaw ka sa GDP report first quarter sa ato ang nasod. Ang Region 7, no, which is Cebu, Bohol, last year was 7.5, no, if I'm not mistaken, no, percent. So, taas to, no? But this year, no, 2026, na 3.7% hagsa ang GDP. Mura pareha sa ato ang nasod nga GDP na 2.8, no, for the first quarter, no. Kung nihagsa ang gross domestic product, meaning daghag unemployment ang Bohol karon? Daghang unemployment o I think between Bohol and Cebu sa Region 7, dako mo gyud kayo nga ekonomi sa Cebu, no. Kapila kong balik-balik sa Cebu recent month, no? The last time was around 3 weeks ago. Busy kayo ang Cebu. So, ang nakapa-drag down ng 3.7 must be Bohol. Kay, daghan naman nagreklamo ng hinay ang tourism, no? Hinay kayo. Mahal ba sa kayo ng inyong pagkaon?
mahal ang pagkaon, no? Mahal ang gasolina, and then ang mga policies, no? Mga Doon na to'y policies, mga saad. permit. Sir Willie, adtong mga, I think, first, ito niyang pagdaga ni Governor Aris, nga kuang kuno, makatuko na gyud ang Robinsons, ang SM. Duha naman ron katermino, napad na SM din nas Bohol, karon? Coral, like SM Coral. Wala pa ko wala pa ko nakita ang mga dump truck, mga unsa na mga heavy equipment nga gatrabaho sa area. Wala ko nakita. Unsay hinungdan? Wala pa Nganong na monopoliya man na sa usa ka dakong negosyante diha nga abot naman sa negosyo ka Cebu. Nganong na monopoliya man na unsay kondisyones sa anang maong negosyante ngadto sa mga politikos Bohol? Kani kay public knowledge man nakita mo kung usa ka na GIS, no? Natugtuiga kaning arastre business, no? Arastre kanang port Yes, operation. pantalan. Kang yung mga pamilya aumentado, no, ng mga aumentado. And then usa dito sa na ay member sa board is kaning tag-iya aning sa mall, no? Marlito Uy man ang nagabutang dito. So posible nga naa sila yung mura o arrangement, no? Kasosyo sila, no? So kung kasosyo ka, usa na siguro po sa sabot-sabot na disod-disod na gamay ng pagpasuod ng mga kompetensya. Tang paita. Murag Loy kayo Bohol. yes, Bohol. Anyway, sir, sa pagkakaroon lain nga laing naong, laing apelyido sa Bohol nga mo dumana, wa pagid mo nakitaan at this time. Except aning mga incumbent, Babayap, Chotor, Banban, kanang magtiayong umentado. Wala mo laing nakita. Kanang bag-o kanang mura ba tawag bag-ong subol nga ligdong gyud. Naa na mo nakitaan ba or until ani mga orasan doon na? Wala ko'y kuan nakitaan mo nay mura o wala gyud mo kanang bitong ay gimaw gyud murag kay mo visible nga kuan. Ug magadepende magupuna sa iyang political alignment ni Sara kay dako gid chance nga muda og kung strongly endorsed ni Sara. Last time, kato si Dan Lim, di magito kaayo po siya kung candidate. Although because of the endorsement of Sara, surprisingly, naka 150,000 sila to, mga 120,000. Ang akong kaayo nga kuan. Mayroon ang Bohol, sir, na ay parihang Governor Pambari 4 ba nga, ni Kalit nagtumaw, ni Pilde yun sa among wakwak nila Oo. Was Bohol pa ana nga murag musunod ang Bohol sa parehas Cebu ba nga di ni Kalit og tumaw nga wa may laing material. Pero kayo ang endorsement ni Duterte ito ni Pambari 4 Puto nakatabang po to. Gawa sa medyo baho-baho na kuno po to si Gwen, no? Nagangin na nga po ito. Baho na yung kaya ang so na gani. Anyway, so really paabot din ninyo og na kay mga info about Bohol, please feel free to pwede ka mo text or pwede ka na ko mo chat kay importante kay pertinang pagkasilinganan niya most tanan tingaling mga lungsod sa Bohol madungog man gyud ang mga radio station Cebu. So paabot lang may anang mga dugang mga info dia Sir Willie sa imong Keep in touch, sir. Sige. Keep in touch. Daghang salamat, sir. Salamat kini mo may buntag.